karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og din Ang yarang ka o kalingon mo iyang gipalabi. Wa siya maluin na mo ni Papa ninyo. Wa magunahuna sa gibuhat kapag tabang sa inyong iyaan. Dagan may kisakitan siyang gibuhat, Elvera. Sa ako labahin. Nagtuo ko nga makahatag siya na magkahaduhay. Pero unsay iyang gibuhat. Unsay iyang gibuhat, Elvera. Maigot na. Moangos na sa karon. Igot na gud. Away na. Ayoko niyong biyahe. Gayo pagkita niya. Ma, Mutong rin kong magtuman ka sa gusto ni mo. ay gud pag binata, maoy. Mutong yun ko. Sige, biyahe ko, mutong ko. Sige. Binuang raman tingali ning imo, maba. Ayoko yung pagtuman, Elve. Dinhik ka. Aron maliksyon tong manghod mo. Kadayot, tubagon ko nang akong cellphone na. Ayaw kong biyahe. Ayaw paglakaw. Tubagon lang na ako. Hello, Elves. Wapalay ka mo, ali. Di ko makalugar ron. Ikutasan si mama. Oh, Ang butog tinud-anay pa ning kutas niya o nagpakutas-kutas lang ni. Kung makahigayon ko man ako, ingmas ilo na ha. ah. Sige, kumaw na. Bilang una rin ako biyaan dire. Kay tuwaman si paring Brian sa ospital. Gidaman si Inday Sam. Oh, di man siya. O kamay pagsulti, oh. Kamay pagsulti, lab. Buang, uy. Lab si mong mata. Tungkan gani kang mama na. Ah, pagsulti na mo si Iluna. O, di raw. Ah, Iluna. Hello, Lon. Hello, te. Ay, paghilak ba? Di maayon ni mong mag-uol. Di una ko makaanha ron ha. Sige na. Kay di asi alod siya. Basta kay maanha ron ko. Bye na. Naibaw na ko sa problema ni mo. Sige, te. Ingkoy, di gid siya makari. Mo lagi. Piyaon sa man. Bilang una ko mulakaw. Kung mo buhaton dito doon. O niya ako mulakaw. Og niya na si paring Brian. Siya lang si tawagi, prepe, si Brian. Aron may bago ko si kahimtang sa mong anak. Ah, pwede ay. Sige. Tawagan ako. Kinahanglan yun ngay admit ang bata, Bri. Pag siguro nga maatiman ni. O lagi, Sofia. Kinahanglan gud. Ug samtang niya siya dinhi, ako gyud magabantay niya. Mabiyaan akong trabaho. Ang lain ko problema. Ayaw ka pala ka sa kwarta. Ayaw na ko na una, Dili ti ka pasagdan. Ayaw ko magsigig pangupaw. Ni ako, Brian. Katawa na ba ko kanina sa doktor? Mao ipagtuon niya nga, imo kong misis. Kadungog bitaw ko. Nahasol hinong ka, Sophie. Ayaw ko't pagsulti, anak, Bri. Wa ko mahasol. O kinasing-kasing kining pagtabang ko nimo. Ayaw ka pala ka. Oh. Unattended man ihang phone, Mads. Ug tingali wa makaalinggat nga may call ang phone. Abiyain na lang ko, pre. O kung sa resulta sa pagdaan nila kang Inday sa manawag rato, matubag man na, bisan nagwa ko load. Ah, uday to. Tagay ko sa number mo, be. Paludan te ka. Be, number, be. Ay, sunod lang, Bri. Diya sa Picas Wing ang gipareserva kong room sa bata. Private room. Sophie, nganong sa private room man? Sa ward lang unta? Dili ba ayaw nga itipon ang bata sa ubang masakiton? Ayaw na ko't pagreklamo, Bri. Gipaandam ko na. Kana ay, 2-DO5. Ablihan ako. Sige, Rika. Ihinay og pahimutan si Baby Sam. Nakatog na pa na. Tinuo ko. Pila makay rate ng kwartuha. Air condition pa.
Brian? Nganong nahilom ka? Sophie, mahal kayo ni? Ako rin kay mahibaw. Ayaw ka pala ka. Ako rin bahala sa tanan. Kinahanglan nga maayong kwarto ang higdaan ni Baby Sam. Enrica, ikaw ni atiman sa pagbantay sa bata din ha? Pwede ba nahiyon ko lang si Ilona, Sophie? Dako man yung kwartuha. Aron, magkatambong ko sa baho na ko. Gi-breastfeed ang gamay, Brian. Ug dili maayo nga dadun din Okay ra og si Enrica ang mubantay kang Inday Sam. Kamao kayo ning mo atiman og bata si Rica, oy. Dili ba, Rica? Ay, dili noon pagday sa kong kawagalingan no, Bray. Ay, so hito kay kung mati magbata, oy. Anad kung matiman sa akong mga pag-umangkon dito sa among abaya. Ayaw ka bala ka dong, Bray. O kung unsay kinahanglanon para ni Baby Sam, Rica? Pahibaw alam ko ha. Oo, ma'am. Niya may mga nurse ab dinhi kay may doktor man pud gani. Kapilay pagtuplok anang telepono. Kamao ko ano, oy. Ay, kabala ka dong, Bray. Okay, Bri. Ibili lang nato si Rica. Mo report ka na? Mo duty ka? Ugma na tingali. Ang naman. Ang ikabalakan ko lang kay pilar ka daw nga wa ko makaduty. Okay. Unya-unsa man. Ni aman si Rica nga mobantay. Ato na lang ta? Dinila ko. Pabili na ko. Ugma na pa niya sa ika. Gusto ko pang unay atiman sa akong anak. Okay. Ikaw may baw. Og uspon ko. Kung unsay mga kinahanglanon, pahibaw dayo na. Og ayaw pagpanuko pagsangpit na ako. Ha, Bri? Sige, arin ako. Enrica, tana. Nahala, sige dong, Bray. Ako'y bantay og maha. Tana, ma'am. Ang sakit na ni Sophie. Nanatingali si Brian. Paabuton ko. Gusto kong masayod sa kahimtang ni Inday Sam. Gisinyasan ko ni Rica ang unya na siya mo niya. Wa si Brian. Wa silang duha. Ug sa among anak. Gipa-admit kitingali ang bata. Ay kinuha ko. Unsaon magkana mo inigbayranan unya sa ospital. Si Brian. Hello. Hello, Lon. Dagin mi sa ospital. Gipa-admit ka na bata. Obserbahanan pa. Kinuha ko. Unya, Bri. Sa tagkwarta. Mitabang si Sophie. Mao na ikugi ko. O di pa ibutang sa private room ang bata. Unsa? Uy, kamahal ka sa bill na to, ana. Ang tambal pa. Mitanyag man siya. Labi na kay maingon yun ang doktor nga. Ginalang i-admit yun si Samantha. Brian. Aling ka balaga. Kung pila may meron na to, mangyaw ko dito sa opisina. Nga mulunan ko na ako. Okay kayong kwartuha. Gagikuha ni Sophie. Aircon. Ninuti ka tuog. Paariyan mo, tati ka. Pero, gi-breastfeed man ang gamay. Kasi patagdan nun nasa sakit ni Inday Sam. Mag-isulti lang ko sa doktor. Kung nagtuo ko nga, di magdugay din si Inday. Maayo din siya. Unsaon ka na to pagbaho si Sophie, Brian? Sobra ang kaayo nga iyang gihatag na to. Mauligi, pero yaman ang gusto. Tone, ugma, si Rica. Mo'y mapuling katiban ako din eh. Mo duty ko ugma, sweetheart. Kinalamang warta ko kay nagkameranan. Brian, naluoy ko ni mo. Namaluoy man ka. Ako man ang katungdanan. Naibaw kong gikapoy ka na. Sobra na ang imong pagpanikamot. Ug wa pagid kahatagi og maayo pagtagad ni Mama. Ingon gid ang kinabuhi, Ilona. Kung may maayo mang tao, doon sa dautan. Ug usa sa dautan si Mama Lodi. Wa si kaluoy nako, Brian. Dili gid sa makadawat nimo. Brian, I'm sorry. I'm sorry. Igo na lang na ako yung pagmahal, Ilona. Sweetheart. Ang iyong pagdawat sa kong pagkatao. Bisag way mga kabanay. Way og suog ginikanan nga gipailan ko nimo. Usa nas kidilian sa panginahan ako, di ba? Wa ko'y gikapakita nila unsa og kinsay kagikan ako. Mao na hinungdan, Ilona. Ni ako, sweetheart. Ni ako nga dili gid mo talikod nimo. I love you, Brian. I love you, sweetheart. Mao na binilong butang. Kagong gikinahanglan nimo. Ang pagmahal, ang
magsabot o pag-unong nako. Alang sa nako, Bray, ikaw ug ang atong mga anak, mo'y kiisip kong paraiso sa akong kinabuhi. Naibaw kong mulampos na gihapon ta, Brian. Makaparog gihapon ta sa kaugalingon tang paningkamot. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!